Ato na sir. Basig mahibaw si kapitan na mailisan ko pagka-chief sa anod. Relax lang. Ay kabala ka. Magpabili ng sikreto nga si Kapitana di ay mahinungdan nga ikaw nagpabiling batanon. Ha, sa hilom nabihag ka niya. Mao na sir. Basta makakita ko ni kapitana sir, murag pangkalunhaw sa kalibutan magpabilin. Iniga, kalunhaw sa libutan ha. Pa, May buntag nyor. Oh, Mayo. Chip. ikaw ang tuyo ano niya ba? Ni Chip? Oh, ako nang ipatawag. Kaya wala magumuuyon sa performance nila. Ha, pero pa, sa imong tanaw, huwag yun matiguang, pabiling batanon. Oh, ako nagyapon pero ang natiguan ka na yung asawa na mangho naman tanan niya. Ang natiguan ka na yung asawa na mangho naman tanan niya. Di na nako sa nyor. Iyan ang saha kay di siya kay bawang mo gamit sa mga kosmetik. Dili ay. Ang tinuodan na, magbuntagay magano ka sa madyungan. O niya, dili gani ka kano mo intriga sa imong kinitaan sa pangupras mo. Mao na natiguang nagmayo ni mong asawa. Di sa na taon maunyor. More pa. Ang tanan akong kinitaan gihatag na ko ng talyang. Magsige magkano mong away sa imong asawa. Kaya di magkano ka muli sa inyo ha. Maabit na nyor. Pero mabungog mo sa kukugdi kumulikay sa amo. Ay, nagdaan na sana. Ang ato rin unaw-naon, ang kanang atong kahimtang ron. Ang kahapsa yung kalinaw. Ano nga itong bukid? Mauna nyor. Atong isan order ba? Nakiba ba ka sa atong sitwasyon din sa atong bukid karon o wa? Kay bawo ko nyor. Kay bawo ko. Nahibaw na ya. Unya, unsa man taron? Sa may tanaw? Malinawon o nagagubot? Nakaguli ang tinuod nyor. Ang uban ang hadlok. Nanago. Unya, ikaw, ug ang imong mga sakop, unsa man inyong gibuhat? Milihog sa minyor oy. Wa sa may magbika. Inamatyan gamig tao. Si Butoy yung taon. Maayo ra ba tong tao? Unya, kaya na mo, kung kisa'y gatipi na, ni Butoy. Wa lagi noon nyor. Ay kung nakaibaw pa mi ay. Labod na dila nila nyor. Mo na tungod ko sa inyong pagkaya-iya. O na pirmi mo mablangko. Di daw, Chip. Kamu ang good. Wa mo'y saktong training. Kuwang mo sa training ba niya? Wa mo'y seminar. Mauna. Wa mo nindot nga agi. Ay kining sir, nyor. Kulang sa mis armas nyor. Wala sa mi armas niya. Sila kumplito mga high power pa. Unya, sa ato pa, surrender na lang mo. Kaya lupig mo sa kontra. Pinta ninyo. Adi sa mi mo surrender nyor oy. Lupig may pero pilming sukol. Pila man na kabuo kay mong sakop ba, Valentin? 21 mi kabuot nyor. 21. Daghan kay mong mahimo para sa pagbantay sa kalinaw diri. O kahusay. Ani atong bukid. Aduna kayo nyor. Abi nagnaami armas. Di ta mag-isgotan ng mga armas-armas kay diso na ibaton. Ang importante, gamitaw sa ninyong mga utok, unsaon na ninyong signita ng mga manggugubot din sa atong yuta. Kay kung dili gani na ninyong mabuhat, makipagstorya ko na pritian, ako mong pailisan. Pero nyor, ilang taon may pailisin nyor? Ay ilang taon may isumbong ni kapitana? Ay, nalang mong reklamo. Basta, kamo, tagalan tabog na kasimana, ha? Pag di gani na ninyo masakpag kung kinsa na yung ipatay na ni Butoy, resign na lang mo tanan! Ay, lagoy po, Chip. Dali, rin na tulihan ako amahan. Tao ka sa imong buhaton. Kurata, ano ko ni mong handkerchief na ikabaw. Kayod kalabaw, ha? Panita lang pagi. Kadakot mo sa mga batlong mo na nakasod dito. Sabi sa lang abo, bati na yan. Okay?
Ay, Bul! Matiguan ka, di ba? Smile! Smile! Oh! Yan lagi ka, Simon. Nialagi ko kay adto man kong andoy ng god kay ipauli ko na tong mga kandi nga iyang gipalit na mo. Kaya naman. Ang saon nay, di naman ko pagalmo ni tatay sa mga kanding kay iya kong pukuyugon sa iyang mga trabaho nga pagpang-inspeksyon sa balay-balay. Kanindot ba ni noon? Dinsya! Dinsya! Yung ka naman tubag. Ari-ari diri be. Ano, lakit sa mga ko? Ay, sus, pangutan na. Kanaw diya. Ano, tay? Ha? Eh, kanaog gari, kanaog, kanaog. Sighahad, ha? Kabi na eh. Ano, katuho kong tada. Ano? Niya ko na kay akong tay uli ang kwarta nga gibayad ninyo sa kanding nga katong gipalit ninyo na ba? Nya ako sang kuha ng kanding. Ipauli mga andoy. Sumali mo! Dako naman ka! O lagi nya. Ang inyong gibayad na mo kay 2,500 man ay no. Nya, wa naman ni kaabot, kuwang lang man. Kuwang na gyud. Anong kuha mo na? Ha? Nagasto man namong uban. Oh! Ano? Kung saan naman naroon? Pila naman na ng kwarta niya? Dako pa nun noon, mga 1,000. Buang na sa kalibo naman. Anong kuha mo na? O sa kalibo kung gihatag na mo, hinumdong ka? 2,500! O gani, nagasto ganing uban mo 1,000 na nabilin. Buang ka niya. Musugot ko nga, iuli na kong kanding. Basta ang kwarta, Complete. kompleto ha. Wa man sad mi namugosad no kay andoy manggod. Iyadyo ko nang ipauli ang kanding kay di na kuno siya katiman kay matod pa niya. Di na kuno siya nimo patiman nun ang kanding. Baday. Ang ang kwarta lagi. Sige mitag balik-balik ani no nang kuwang sa 1,000 na nabilin. Sa kalibo. Muskusan tanong mo ron. Ayaw na ko ang kanding. Pamuli ito. Huli ka ito. Ikaw, bilhin ka ha. Sige, panhaba dito nga. Di na ipabantayan ng kanding. Iya ka lang da. Ano nagiuling kanding, Andoy? Lagi ko gusto nga si Flor mo atiman ana nay. Mana ako lang nay uli. Marashes mga skinny floor. Ay, si Bulbul-Bugal ha. Aron tayo makulatahan no. May pauli na ka ito. Pauli ito, pauli! Uli day ka. Pag uli ka. Hoy! Ay, amo man ka ikay mo uli. Nangan mo ulit sa ka. Ay, man na inyo ha. Ay, may imo. Amo siya uli ko. Nya ang kanding no ako lang. Wa! Ha? Way kanding! Hoy kanding. Wa! Ibili ng kanding dali. Ako atiman tay ha. Timan. Muli. Bisag isa nyo. Bisag si Flor ba? Bisag ikaw. Ikaw, ito, puli ito. Ay, way kanding mo kon. Madali mo. Way kanding. Aray sa kodoy. Di nalalagay na iuli. Lagi. Di na iuli. Bawi. Yung kwarta di kumplito. Hinumdumi ha. Natay bibrahan. Tay ay sigsapot tay ka ako atong kwarta. Ano man dyan ka, Dinsyo? Magbuot man yung ka ng kanding. Di man na imuha. Oo. Di mo ng kwarta gipalit? Di man? Dili lagi ako yung tagihan ng kanding. Pero lang ko gusto nga si Andoy mo yung magbantay kanunay. Na si Flor. Sagdi na lalagay ng kanding. Ako rin mahibaw, ana. Basta ako di ko mosugot nga nailaing mo atiman anang kandinga. Ako'y tagiya ug ako'y kinahanglan mag-atiman. Auto bretas pagpupaw. Nausa man, di na siya ko yung nagtrabaho ugma. Ha? Unsa nang pagkuyog nimo? Wala na ako nagmayo. Naihayop yung gatiman. Imo yung pugson. Anong focus mo gusto siya ng hayop? Anong Flor? Iyahaman na, iyahana. Apoy, gani po. O, sige na lang kanin panguka. Karikuson, katuli yung bugagtang. Nya, unsa may nagabo? Di mo sagot ay. Di mo sagot, nakuha nga tong ibayad. Payuha, ginala niya, no? Maigil ka iyon. Maigil ka yung bantay kanding. Nya, di ka to silang samot gaway nya.
Pira bagid gusto si Nedincio nga kuan si Andoy pabantayon sa kanding. Buta to nila. Saon man sad ko ni si Senyor Silvio nga padayon man gyud ang pag-inspeksyon sa mga panimalay. May katarungan biya si Andoy. Kaya gunang kwarta gibayad. Mao ni nakanindot anabon kay nangisog gyud kay si Andoy. Uy ha, manglihok naman gid na sila. Kita dita magpaiwit, manglihok ta. Kita ra ba duwa ang leading? Kinala maninguha gid gato. Oo no? Woo! Kita gyud gipakuan sa mga tulisan no. Sugod karon ha. So hero nato ang tanang dapit dinhi sa ato. Unya ato ginang ilhon ang tanang tao dinhi. Aron madali to pagdakop tong mga insurrectos. Zaman bon. Magkuyog tang duha o magyayahe ta. Kay ako upat ka tao, kahaya naman ako. Akong gikabalakhan, ikaw lang ba? Kaya kasi mabunog ka ba kung di ta magkuyog. Pero ako, okay naman. Kung saman. Kung sabi ako, ikaw ba ay pag pinariya sa 1-2, pagbuwag na yun, grupo gud ta, magkahiusa, taron sa ka, kung asa ka, adto ka, kung asa, balira doon, kung asa ko, adto ka, kung asa ka, adto ko, ana, Pero ako, kanang kwan, dagan-dagan lang kanang mubulag daganan. Okay ra na ako, pero lumuran gani, di pwede ay. mao lang kung gingon mo. So hero na to ang tanang dapit, ug ilhon na to ang tanang mga tao. Sige, saan naturon nga, taghana biya kapuyo diri. Ay so, sanaw, mailhan na nimo. Sanaw? Oh! Okay, mao lang. Ang naong na itong basihan. Okay na kayo na. Sa mga itong ipaabot ron, ha? Ito na ta! Ay,